Ani na kita sa ikaduhang bahin sa atong pagtuon, mahitungod kang Jesus. ug no? O ang magsugod kita nining kamatuuran, kamatuuran nga si Hisos, usa kamatuod nga Dios, O usa-usab kamatuod nga tao. Mutuo mo anak. So siya usa kamatuod nga Dios, usa kamatuod nga tao. O ni ang pinakasintro yun nga punuan sa Kristyanismo. Mauni siya pinakasintro yun, pinakakur sa miyagi si mana, kita og ang, ang pagkadyos ni Jesus. Mauna, ang atong hisgutan usab karon. Uh, Mao mawakato ang unang bahin o karoon, ari kita si ikaduhang bahin, bahin ng atong tanahon, ang kaduhang espito, nining maong doktrina. Nga si Jesus, matuod, matuod nga tao. Na iba mo no, mga igsuon, nga kung magisgut na gani kita, bahin ni Jesus, nga matuod nga tao, mas daghan og problema ang tao mahitungod sa pagkatao ni Jesus kaysa iyahang pagkadyos. So kung natong tanahon, kung maghisgo ta sa mahin ni Jesus, bahin sa iyang pagkadyos, wala kayo tayo daghang pangutana na nasayod man tayo, nasayod man nga. Diyos. Apan sa dihang magisgut na nga kita, bahin ni Jesus sa iyang pagkatao, nga 100% ko siya pagkatao, daghan kayo mga problema o mga pangutana na nga masugatan. Daghan mga tao sa wala pa sila mahimong magtutuo, naglisod sila pagdawat nga si Jesus 100% nga Dios. Sa wala pa sila mahimong magtutuo, no? Ug daghan usab nga mga tao nga nahimo na sang magtutuo nga naglisod usab pagdawat nga si Jesus 100% nga tao. Wala tay kapaignan. Kung mag ta og Dios, bilik mo to 100%. Umayos ko samot na. Sa pagkatinood, mga egzoon, kinanglan ato ning gunitan ang duha. Wala kita'y ipadaplin, wala tayo isalikway ni ini ang mga pagtulunan, kundi kaning duha nga ang Diyos, kundi si Jesus, usa ka matuod nga tao, ka matuod nga Diyos, 100% nga tao, 100% nga Diyos. So, so usaw na ito pagkaibalo nga si Jesus tao. Panalitan, kundi mo huna-unaon, nga classmate, Panalitan, classmate mo ni Jesus sa usakay iskwilahan. Unsa may imong pagtanaw, anak niya. Unsa man kahay buhato niya. Mura ba siya si Superman? Magpakita ba siya nga pusgan siya o gamanan? Dili. Tungod kay sa iyang pagkatao din sa kalibutan, iya gayong gihimo ang iya pag yung nun nga kina nga kinaiya. Tungod kay siya mubati o sabog sakit. Ug maipit magayon na yung tudlo, usbultahan mo, agay gina siya. Kay bawa na mo Babati na siya sakit, madukdukan magani nagmartilyo ay kumagko, sakitan gyud po na siya. Tungod kay siya 100% nga tao. Atong tan sa Ebruhanon 214 14, DCCT nagingon. Busa ingon nga mga anak na kaambit man sa unod og dugo, siya gayud usab miambit ini. Aron pinaagi sa kamatayon, malaglag niya ang may gahong sa kamatayon nga sa ato pa ang yawa. Busa kinahanglan nga mahimo siya ngasama asama sa iyang mga sa tanang kahimtang sa tuyo nga mahimo siyang labawang pangulong pari nga maluloyon o kasaligan diha sa pagpangalagad sa Dios alang sa kapsailuan sa mga sala sa katauhan. Sudaghan so, kayo mga tudling o mga bersikulo o mga passage sa daang tugon nga magpakita nini nga kamatuuran. Kung kana na may notes sa gihatag sa inyo din na ninyo sa notes, Anaa din ha sa inigabli ninyo din sa ikaduha mga egsoon, anaa din ha, ang mga kamatuuran nga atong makita din hi nga nagpamatuod nga si Kristo tao. Daghan na siya, basahon na ninyo. Ang una ane, gipanamkon, nasa Matthew 1, 18, Lucas, o guban pa. So, ako nang ihatag kaninyo, og ginyo nang siyang basahon, dadun sa inyo ha, ah, hinahinay lang ninyo og basa. So, Ug ato sa aw dinhi ato ning mabahin sa tulo ka kategoriya. no? Una, sa physical nga aspito, sa pagkatao ug pagtubo. Makita nato dinhi nga physical gayud aduna gayo pagtubo. Makita dinhi sa Lucas 2:52 nag nagingon, Ug si Hesus mitubo sa kaalam ug panglawas ug sa kahimuot sa Dios ug sa tao. So atong tan-aw dinhi kinsa may gingnanan ni? Si Hesus mitubo sa kaalam So wala siya magpabilin nga iyang kaalam pagkagamay, mao na to. Mao to yung milagro, dili, mga egson. Tungod kay siya, nitubo o sab, o mitubo sa kaalam, o pangpanglawas. Sa ito pamidak ko siya. Wala siya magpabilin nga bata. Nakuha ninyo? Wala siya magpabilin nga gamay. Mitubo siya o panglawas o, sa kahimuot sa Diyos sa tao. So ang ikaduhan, makisinati siya o emosyon. Makasinati siya og emosyon, mubati siya. Ang usa nga example nini mao nga ang pagkamatay ni Lazarus. Nakaila mong Lazarus. Atong tan-aon dinhi sa Juan 11:35 nag-ingon. Juan 11:35 nag-ingon siya si Hesus mihilak. Pinakamubo nga bersikulo nga atong mabasa sa Biblia. Sa ato pa siya nihilak, hilak na siya emosyon. Alang sa mga naunang Grigo, ang mga unang Grigo, nagtuong ang Diyos walay emosyon o walay katakos sa pagbati sa bisan unsang klase nga emosyon. Maunang gituhuan sa unang mga Grigo, nga dili gayon mabati ang atong Diyos. Ang Diyos walay emosyon. Nagtuo sila nga ang Diyos naginusara. Walay gugma, walay kaluoy nga Dios. Ug dili kana mga egzoon, dili kana mao ang Diyos nga naa sa Biblia nga atong gituhuan. Ang atong Diyos wala maginusara tungod kay sila Trinidad. Siya na mahigugmaon o maluluyon nga Dios kay mauna ang iyang kinaiya. So dili ka makaingon nga wala emosyon ang ato ang Diyos o si Ginoong Yesus. Ang ikatuluan na nga iyang nasinati ang tawhanong panginahanglan. Tawhanong panginahanglan. Atong tanahon sa Juan 4:6. Unsa may gisulti dinhi? Eh, ningon diri, di dito niadtong dapita nga atabay ni Jacob ug si Hesus nga gikapoy. Tungod sa iyang panaw milingkod tupad sa atabay ug kadtuod tong tutok. So siya gikapoy. Ug ang sumpay na yung mo ni niinom siya og tubig, giuhaw siya, no? Makita na to din adunay usa ka theological word nga gigamit kung magisgot kita bahin sa pagkatao ni Hesus. Unsa man kini? sa akong hinumdum naisgutan na isgutan nato ni sa una kini ang pulong pagkatao o incarnation gikan kini sa latin word nga in the flesh na sa unod sa diyang na tao si Hesus ning kalibutan na mao kini ang pagpakatao sa Dios dinhi ning kalibutan na miya siya sa tawhanong unod ug siya hingpit nga Dios og hingpit nga tao sa tanang higayon dili lang sa makausang higayon hingpit siya nga Dios ug hingpit nga tao sa tanang higayon wala sila managlahi nga Diyos ug tao siya Diyos ug tao nga matuod pareha anang magtimpla kag kapi ug gatas no bisan pa og pareha og gidaghanon ang gatas ug ang kapi nga imong itimpla inig mix nimo ana dili na gyud ka makaila asang kapi asang gatas pero ang Diyos 100% nga tao ug 100% nga Dios. Makita ginato na mga egzoon. So matod pa ni Charles Ryrie. <coughs> Ningon siya ang konsepto sa panaghiusa sa Dios nun ug tawhanon nga kinaiya sa usa lamang ka tawo mao tingali ang labing lisod nga konsepto nga masabtan sa teolohiya o sa theology. Tinuod Kay lisod kay pagsabot unsaon man ato pagsabot ang 100% Ginoo 100% ng mga tawo o pagkatao. Pananglitan ang pagkabato ni Hesus og sa tawo. Nakuhaan ba ang iyang pagkadiyos? Pangutana. Sa iyang pagkatao nakuhaan ba ang iyang 100% nga pagkadiyos? Dili ba ang Dios anaaman sa usa ka higayon, anaa sa usa ka lugar? May nyo ang Diyos, anaabi sa asa. Pero ato makita din yung mga kikisunan, ngano, ngano nang hitabok kini. Samtang si Jesus din hipas kalibutan, iyang gipili ng limitahan niya ang iyang kaugalingon. Gilimit niya ang iyang kaugalingon. May desisyon siya sa paglimit siyang kaugalingon, pinaagi sa pagkuha, sa dagway, sa tao, susama ka na to. Mabasa na niyo sa Filipos 2, 6, 8, in lang na. Paglimit niya siyang kaugalingon sa usa ka lugar sa maong at higayon. atung higayon na dili siya, puid, dili siya mahimo nga naa siya din tuas at siya dito, dili. Gilimit niya ang kaugalingon, pinaagi sa siyang kabubuton, nga siya anha lang diha ng lugar. Apan tungod kay siya Diyos, mahimo giniya nga gamiton. Apan nini higayon na, gilimit niya ang kaugalingon sa mga gahom nga anaa kanya isip sa ka Diyos. Ang pagsubmit nga to sa amahan, makita na sa 1.14, iya usab nga gilimit -gi, pili nga mo submit siya sa amahan sa Dios amahan no unya paglimit sa iyahang kahibalo makita na sa Mateo 24:33 makaingon man tanga ang Dios all knowing no apan dinhi gilimitan ang iyang kahibalo tungod kay nagsugod siya sa pagkabata hanto siya nagkadako, mitubo, midako, mitubo yang lawas, mitubo sa bang kaalam. So makita na to, nga dili siya, yun ang iyang kaalam nga isip o sa kadyos. Nagtubo siya, gipakita kini mga egsoon, harun mahi, ato gumasairan, nga siya yun 100% nga niyani din sa kalibutan ng patao, nagpakatao. Bisan pa ini, wala siya muhunong ubus, ubus pa sa Diyos wala makuhae ang iyang pagkadyos. Bisan pagilimitan niya ang kaugalingon, wala yun makuhae ang iyang wala lang niyang gamita ng higayuna tungod kay niyang tuyo din is kalibutan mo ang pagpakatao o doon ay tumungo katuyuan niya alang kanato. Apan si Jesus sa iyang walay sala na kinaiya na kasinati nini sa iyang kinabuhi. Ang atong nasairan atong nasinati apan nagpabilin nga walay sala. Gitintal siya doon ay mga higayon nga siya uh, ma -ma makasala apan wala gayon siya madala ni ini. Sa unang gutlo siyang kinabuhi hangtod sa katapusan sa iyang pagkatao. Gikan sa unang gutlo siyang kinabuhi, hangtod sa katapusan gutlo ngadto sa krus. Mihatod mi misubmit ngadto sa iyang amahan. Wala gyud siya maglain o gituman ang tanan nga walay pagpakaubos sa iyang pagadios. Wala makuha eh. Aron mo patigbabaw ang iyang pagkatao. Gihimo niya ang iyang pagkatao. Wala makuha eh ang iyang pagadios. Gihimo niya ang pagadios apan wala niya makuha ang iyang pagkatao. Iyang gipili nga limitahan niya ang kuglingon samtang ania pa siya dini eh, sa kalibutan. So iyan ang choice. Iyan ang choice nga iyang ilimit dili niya gamiton ang yang pagkagamhanan sa iyang pagkadiyos tungod kay iyang gigamit ang iyang 100% nga pagkatao. Naibalo mo atong gitintal siya ni Satanas nga himuon ang bato, mahimo gayon niya nga paghimo sa bato ug himuon niya pan sa so, diyang gitintal siya ni ini, no? Makita na sa Lukas 4.3. Mahimu gayon niyang pagtawag sa jismil kasuk, ka mga anghel. Hinumdo mo dito na sa krus. Wag siya mo Nagpakamatay siya alang kanato, nato. Gipasipadan. Gisakit. Gilatos. Gipaantos. Mahimo gayon niya. Matawag siya jismil ka mga anghel. pagluwas ka niya. Panwala ka niya buhata. Wala niya buhata kay nasayod siyang adunay tumong ugtuyo ang Dios sa gibuhat. So atong tanaw ng Pilipos 2, say Isugutso. Nangingon din eh. Ngabisan to siya na lungtad diya sa iya sa Dios, wala siya maguna-una nga ang pagka sa Dios usa ka buta usa ka butang nga huptan. Apan gihawasa niya ang iyang kaugalingon diya sa iya sa usa ka ulipon. Diya sa iyang pagkasama sa mga tao ug sa nakita diha sa tawhanon nga dagway siya nagpaubos siyang kaugalingon ug nahimong masinugtanon hangtod sa kamatayon bisan pa sa kamatayon dito sa cross kita nakasuway man siguro tagduna, ilimit na to tong kaugalingon no nakasuway ka ba nga ilimit ang imong kaugalingon nga gusto unta ka mo palit gida ang nindot kay nga butang imong kinanglanon nga branded kay balo ka makaya na ni mo makaya na nimo pagpalit pero imong gilimit ang imong kagalingon instead mo palit ka sa kabutang nga branded katulang mga dili kaayo ilado nga brand kay maoro man gihapon ang gamit ngano man unsaman man unsa may katuyuan nimo aron ka maka sa imong kwarta para mapangandaman nimo ug do na magani mo abot nga mga panginahanglan ingon na ana maglimit sa atong kagalingon no Atong masabtan si Jesus sa iyang desisyon paglimit siyang kagalingon sa pag-ani kalibutan. Gipaubos niya ang iyang kaugalingon na matay sa krus ngano man tungod ang hinungdan ini mga egson, tungod kanato. Mao na wala niya gamita iyang gahom sa pagka Dios kay og siya Dios di siya mamatay. Apan iyang gigamit ang iyang 100% ka pagkatao pag ani kalibutan tungod og alang kanako og alang kaninyo. Alang sa kapasayluan sa mga sala sa tao. Mao kini ang iyang katuyuan sa pag-ani sa kalibutan. Nahimong tao aron pagluwas kaninyo og kanako. Mao na ang iyang katuyuan Mao na nga gilimit niya ang kagalingon. Ang pagkatawahan ni Jesus mao ay manakapahimo nga gitawag kita nga kapamilya. Kapuso. No? Ang pagkatao niya mao hinungdan. Nahimo kitang kapamilya ug ang pagkatao pagkatao nahimo usab uh, nga napagbuntog ni Satanas sa paghawas kanato sa kadlok sa matayon ug mahimo nga mabina, on, nga pangulong pare. Mao na iyang purpose mga igsuon tungod kay dili mahimo nga siya muluwas kanato kung siya usa ka Dios. Iyang gisakripisyo ang iyang kinabuhi tungod kay siya putli gayud ug 100% ka tao nga mubati og kasakit o mubati usab kun unsa ang atong gipambati nga mga kalisdanan sa atong kinabuhi. Mao ang katuyuan Hesus. Atong tanawon sa Hebreohanon 2 arita sa 14. Ningodini, dinhi. Eh. 2, katursi. Busa ingon nga ang mga anak nakaambit man sa unod og dugo, siya gayud usab miambit niini. Aron pinaagi sa kamatayon, malaglag niya ang may gahom sa kamatayon nga sa ato pa mao ang yawa. Ingon ni ana ang katuyuan niya sa iyang pagkatao aron og aron maluwas sila niya silang tanan nga naulipon sulod sa tibuok lang kinabuhi tungod sa kahadlok sa kamatayon. Kaysa pagkatinuod dili alang sa mga anghel ang iyang kahingawa, kundi alang sa mga kaliwat ni Abraham. So makita niyo mga egsoon gihimo, dili ni para sa mga anghil, para ni nato, para sa mga kaliwatan ni Abraham. Busa kinahanglan nga mahimo siyang asama sa iyang mga egsoon sa tanang kahintang, sa tuyo nga mahimo siyang labawang pangulong pari nga maluluyon o kasaligan diha sa pagpangalagad sa Dios alang sa kapasailuan sa mga sala sa katauhan. Wa lang makita din ni mga Iksun, ang tumuog tuyo ni Ginoong Hesus. Dili para sa iyang kaayuhan, dili para sa iyahang pagka Dios kundi nagpakatao siya alang sa atong kaayuhan, alang sa ato ang kaluwasan. So dili nato biyaan ning maong pagtuon sa pagkatao ni Hesus. Nga dili usab nato makita kung giun sa pagpili ni Hesus ang paglimit siyang kaugalingon. Aron mahimong tao, importante kini alang kanato aron paglig sa atong pagtuo ang Hebruhano nagsulti ka nato nga si Jesus Dios ug tao nga matuod aron mo simpatiya ug motagbo sa atong panginahanglan. No? So ato makita din he una. Si Jesus matuod nga tao. Mao ni mo og tuyo nato nga mailhan nato si Kristo. Sa pagtuon nato kang Hesus kini tinuod nga usa ka pagtuon sa usa ka sa kinauyukan ni ini ang tumong simple kayo aron mas mailhan nato si Ginoong Hesus. Mao ni ang pagtuyo nato ang tuyo nato sa pagtuon dili lamang sa unsang katuyuan pan usa kini ka diin ang tumong og tuyo nga simple regyo kayo aron atong mailhan. Mailhan nato si Ginoong Hesus kung kinsa siya. So karon ato nasabdan ang kinaiyahan ni Hesus nga siya hingpit nga Dios ug hingpit nga tawo. Nagisgot kita kun unsa ka nun sa Bibliya? Kun inumdum mo sumay aging sesyon ato umilabay atong Isusi ang pipila sa mga kamatuuran sa Trinidad. Apan unsa man kana alang kana to para man na sa unsa. Mao na ang hinungdan mga igsuon maong pag-ila sa atong Ginoo. Kinahanglan atong mailhan ang atong suod nga higala nga mao si Ginoong Hesus Kristo. Kinahanglan atong mailhan si Ginoong Hesus ug ngano bililhon nga atong masayran mahitungod kaniya. Kinahanglan makailagayod kita niya. Unsa may gisulti ni Pablo atong paminawon ug atong basahon unsa gisulti ni Pablo sa mga taga Filipos 3 bersikulo 8. Nagingon siya dinhi. Eh. Sa pagkatinuod, ang tanan akong giisip nga kapildihan tungod sa labaw kabililhon nga pagkaila kang Kristo Hesus nga akong Ginoo. Tungod kaniya na wadaan ako sa tanang butang o kinigiisip na nga basura aron maako si Kristo. So, ni, familiar kini nato nga bersikulo ng mga egzoon. Nga dili nato ito si Ginoong Hesus sa bisan unsa nga butang, sa bisan unsa nga bililhon nga atong anaas atong kinabuhi. Ang isulti din ni Pablo ninyo siya, ang tanan walay bili tungod kay labaw kabililhon ang pagkaila kang Hesus. Labaw kabililhon ang pagkaila ka nato kang Ginoo Hesus Kristo. Bisan pa og tapoko nato tanan atong bahandi mga bililhong butang. Atong mga nakabuot nga kalampusan sa kinabuhi og atong ikumpara dili gayud na maikumpara nato sa atong pagkaila ni Ginoong Hesus Kristo. Mao na ang kabug aton diha mga igsuon nga kinanglan ato gayong masayran ato gayong hibaluan kun kinsa gayud si Kristo unsay hinungdan nganong nagpakatao siya nga isip usaman unta siya ka Dios ug iyang giantos ang nagpakamatay siya sa cross tungod og alang kana kaninyo ug kanako Antanan nga anaa kanato dunat kay kanan imong balay dili gayon na ikumpara bisag unsa pa kanindot ni anak Dili nato bay may kumpara mga egsoon sa kapasayloan o sa kinabuhing dayon nga gihatag sa dihang nakabaton ikaw o ako o personal nga relasyon ni Ginoong Hesus o ang pagkailakan niya. Labaw sa tanan ang pagkabaton og relasyon ni Ginoong Hesus. Dili ikabaylo sa tanang bahandi dinhi sa kalibutan, ang imong pagkailan ni Hesus, dili ikabaylo sa imong mga nakabuot nga kalampusan, mga igsuon tungod kay siya, mao ang atong tanan o tanan alang kanato. <coughs> Dunay usa ka sugilanon. Dunay usa ka panaksan nga gamay dito sa Connecticut. Dunay yard sale dito sa yard, yard, yard na yarda na sale dito sa Connecticut, kuan uh, man ni southern part ni sa USA, no? Uh, state niya So, naibaluan na usa kini ka talagsaon, talagsaon kayo, rare ni nga usa ka butang nagikan pa sa 15th century. Century Chinese art artifact. Kanang 15th century mga igsuon panahon pa ni nila ni kuan eh, limaong siguro. <laughs> no, dugay na gid siya. Ah, uh, Nakitaan gini sa usa ka wala mailhing antik enthusiast o mga tigkulikta. Usa ka antik kolektor ug ila kining sa usa ka expert no. Nakita ni niya iyang gipalit. <coughs> Gipakita ni niya sa expert uh, mingon siya nga ang bilhin pila palit niya. Gipalit lamang kini niya og 25 dolyaris, Apan sa pagpatan-aw na sa expert ningon ni ang expert nga kani dili mo minus sa 300. Lupila so, man ang iyang pagpalit, 35 dolyaris. Nang siya dili ni mo minus nga sa 300 o nga sa 500. <coughs> Pero naan na siya isumpay, 300,000 dollars nga sa 500,000 dollars ang dili ni atong mga panaksan. nato sila nga kiniusa sa pito kapanaksan panaksan nga gipangita nila nga bililhon di inang uban to ana sa museum. No? So atong makita dinhi mga igsuon Si Angela Makatir, expert sa Chinese nga nagtanaw sila sa usa ka pinaka-espesyal nga butang nakita nila espesyal kay nga butang. Ang style sa painting, ang purma sa panaksan, ang kulor nagagikan gayud sa 15th century panahon pa ni nila ni Ming Dynasty. Ming Dynasty period. O kini nagpabilin nga misteryo ang pagkakaplag ni ning, nini o kinsa ang nagbaligya nini didto sa Connecticut Outdoor Sale. Panalitan sa atong kaugalingon. Wala na makita unsa kadako ang bili ni atong usa ka Sama usab kanato nga ato lang Kunkinsa kinsa si Kristo sa atong kinabuhi nga kun atong tan-aon siya ang labaw sa tanan di kanato. Wala na kita makinhanglan pa og mga igsuon tungod kay siya ang tanan alang kanato kun miingon kita si ang dalan si ang kamaturan si ang kinabuhi ug ang tanan nga atong gipanginahanglan ihatag diri kanato Unsa pa may atong pangitaon no Nakaingon gani uban gipasapasa ni sa henerasyon daghang mga henerasyon Kun unsa kini kabililhon mas labaw pa kabililhon sa maong butang ang atong relasyon diha ni Kristo. Tungod kay ang atong relasyon ni Kristo dili komon kun dili bililhon. Mao na atong timan-an. Ang pagkaila nato ni Hesus mao ang ato ang prioridad. Ang pagkaila nato ni Hesus sama sa usa ka relasyon nga atong palamboon sa pagpadayon nimo sa pagpalambo sa maong relasyon mas labaw pa nga makita nimo kung unsa gayud kini kabililhon. Kung imong palamboon ang imong relasyon ni Hesus Makita ni mga egzoon nga mas labaw pa gyud diay kun unsa sa una ni mo nakita unsay bilin ini mas mo labaw pa kun kini mapalambo makita ni mo unsa gayud kadako ang bili ni Kristo sa inyong kinabuhi. Talaw na to unsa ang pagpalambo anto ning pananglitan ni ini dunay tao sa opisina baron sa imong iskulahan o amigo nimo imong higala nga imong katagbo So ang imong buhaton Mungutana juga ka una si kisay si, may ngalan nimo. No? Mungutana juga ka kisay ngalan. Ang uban amigo lang sa ngalan. Na may ingon anak nato no. Mungutana na ta, sa ngalan nya kun gusto gani mo, lambo, kining atong panaghigala ay ato gyung ta asa man ka nagtrabaho daghan na kay mungutana, ang atong tuyo anak nga masuod to, aron atong mahimong higala. Apan do na usay tao mga igsuon nga kutob lang gyud sa ngalan. Ang ilang relasyon diha ragyud sa ngalan. Ano no sayt tao nga susama na nga ang ilang lagi relasyon ni Ginoong Hesus diha ragyud sa ngalan ni Ginoong Hesus. Wala gyud sila masayod kung unsa gayud si Ginoong Hesus sa ilahang kinabuhi. Kung ikaw ila-ila usa ka tawo diha si imong trabahoan, mangutana ka pilay anak, mangutana ka nga maghatag ka pangutana nga makapa-interes sa imong kahistorya aron mo lambo ang inyong panagigala. Ingon e, usab ni anak ang atong buhaton kinahanglan masayod ta unsaon nato pagpalambo sa atong relasyon ni Hesus kinahanglan nga atong tun-an og kinsa dili lang sa pila pila ka butang kundi atong tan-aon ang atong sa tanang butang nga mahitungod kaniya Dili lamang sa atong gustong mahibawaan apan kinanglan atong gimasayran ang mahi ang tanang butang mahitungod kaniya tungod kay nasayod ba mo mga igsoon tungod kay gusto usab niya nga makabaton og relasyon diha kaninyo Mauna ang naa sa kasing-kasing dili lang kita ang nangandoy apan unang nangandoy ang Ginoo nga kita makabaton og relasyon ngadto kaniya tungod kay siya ang una nahigugma kanato Mao na nga kinahanglan ato masayran gayon mga igsoon nga kinahanglan ang atong gugma diha sa Dios. Matud pa sa pinadayag trees 20 nagingon tanawa, nagtindog ako sa pultahan ug nagtuktok ko may magpatalinghog sa akong tingog ug moabli sa pultahan kaniya mosulod ako ug magigsalo ako uban kaniya ug siya uban kanako. Unsa may gipasabot nining maong bersikulo? <coughs> Usala makabutang atong makita nining maong bersikulo si Jesus wala mamugos. Di ba? Si Jesus wala mamugos sa iyang kaugalingon nga musulod sa atong balay, sa atong kasing-kasing. Unsa -kasing. -kasing. sa ningon din nanuktok. Kung may mupatalinghog sa akong tingog o mabli sa pultahan kaniya, musulod ako o makigsalo ako uban kaniya. Dili siya, mamusulod, mamuritso siya, manuktok ka siya mga egzoon. Kay gusto siya nga iya kitang imbitahon niya sa philosophy uban kaniya. Gusto siya nga mas masayod pa kita mahitungod kaniya. Dili ingon anak siya kaharas tungod kay kita iyang iyang mga gitan-aw mga kaigsuonan ug siya Dios nga mahigugmaon, dili siya mamugus kun dili ta gusto mga igsoon Kinahanglan gayud nga ato siyang himuon gyud nga prioridad sa atong kinabuhi. Mao na ang pangutana na si Hesus Imo bang nailhan sa ngalan lang? Atong susihon, atong kinabuhi, atong pangutan on nga basin nakailalang lang ko na niya sa ngalan. Wala di ko makaila dyod. sa lintungan nay kun kinsa gayud siya sa akong kinabuhi. O nahibalo ka ba lang sa mga butang mahitungod kaniya? Naala kay nahibawaan mahitungod kaniya? O nakaila kaniya nga sama sa usa ka higala? Ang atong relasyon sa atong mga igala, mga egzoon, mo na itong mapalambu. Pero kung ang imong pagkaila ni Ginoong Hesus sama lang sa usa usaka, ordinaryong igala, kawang lang ang tanan. Siya bagayod ang gusto ni mong masairan. dumi nga usa kana karelasyon nga kinanglan palambuon. Palambuon na to, pinaagi sa atong pag-ila gayod kaniya. dumi nga si Isus nangandoy usab nga ikaw makaila kaniya. Sabta nga kining maong pagtuon nga atong gihimo dili kini aron mo lambo ang atong head knowledge dili head knowledge ang giapas ni mga igsoon dili head knowledge ang atong katuyuan ni mahitungod kini sa relasyon dili lamang mahitungod sa kamatuuran kon kinsa sa si Hesus nakaila nakita ni Hesus nasayod kita sa kamatuuran, na sayod tas mga butang bahin ni Hesus apan importante mga egzoon, nga kita o kamo ug ako makabaton gayud og personal nga relasyon diha kaniya Atong tumong dili lang singa masayod kita mahitungod kang Hesus apan atong tumong mao ang pagbaton pagayon og laom nga relasyon kaniya ang pagkahibalo ni Hesus tibuok kinabuhi sa matag Kristohanon nahibalo si Hesus kana Kung gusto kang mahibalo nga masayod mahitungod ni Hesus kinahanglan gusto gid nimo mahibaluan daghan ang gusto nga masuod ni Hesus apan wala sila maghimo og lakang. Daghan mga tawo nga gusto sila makailan ni Hesus, daghang mga tawo nga gustong mutuon ni Hesus, daghang mga tawo makarelasyon ni Hesus apan wala gayud sila maghimo bisag usalang kalakang nga kini ilang buhaton. Igo lamang silang nangandoy niini. Nga gusto silang masayod ni Hesus. Pero wala sila gihimo. Walay gihimo nga buhat ulakang man lang nga ilang masuod o makabaton o relasyon ni ginoong Heso Kristo. Kung usamang ka muna ini mga egzoon, kung isa, usamang kay ikaw ni ini nga tao, gidasig ko ikaw nga magsugod sa imong relasyon dito kang Hesus karon o karun dayon. Ang pagsabot ni mga igsoon mao nga imong ilhon kun kinsa siya og ang iyang katuyuan. Nga pagkatao aron pagluwas kanato, mao ra gina iyang bugtong tuyo mga igsoon. Kun imong gusto kana nga mahibaw-an mga igsoon dawata ang iyang pagadios. Himuwa siya ang imong agalon sa imong kinabuhi. Himuwa siyang master sa imong kinabuhi. Kay atong tan-awon mga igsoon ang pagkaton bahin kang Hesus nga walay relasyon uban kaniya mahimong usa ka trahedya. Akong usbon pagbasa. Ang pagkat-on bahin kang Hesus nga walay relasyon uban kaniya mahimong usa ka trahedya. So kuyaw. Gusto kita magkat-on Hesus nga wala kitay relasyon kaniya, mahitumpawa kita sa aus kalautan. Sa nasulti na nato sa unahan dili kini mahitungod sa relihiyon. Hinumdumi nato, hinumduman gyud nato. Nagisgot gayud kita bahin og relasyon uban kang Hesus. Makita ninyo sa atong notes, no? Ang eksaktong pulong mga igsuon dili kana importante. Ang importante nga imong ang imong pagpili nga gikan gayud sa si imong kasing-kasing. Sabta kining pagampok Kun ikaw usa niini mga igsuon nangandoy ka makabaton og relasyon na Ginoong Hesus, aduna kitay pagampo nga ato ang litokon mga igsuon. Kung usa ka man niini nga nangandoy akong gihangyo nga nato na to, atong mga ulo Ikaw ra nga nagila atubangan ni Hesus. Nga gusto nimo nga dunay usa ka relasyon uban kaniya. Ingon niya pag-ampo mga egzoon. Hesus Karong adlawa gusto ko nga magsugod og relasyon kanimo. Dili ko gusto nga makahibalo lang bahin kanimo. Gusto ko makaila nimo sa personal nangayo ko og pasaylo sa akong mga sala. Gusto kong makat-on unsaon un pagkinabuhi para nimo. Gipili nako karon nga magsugod sa pagkinabuhi sa imong direksyon o giya. Nagsalig ako nga tudluan mo ako sa dalan sa imong ngalan. Nagampo ako. Amen. Hinumdumi ka mga pagampo mga igsuon. Naa na ay sulat sa inyong notes sa unang pahina na asa ubos kung tuwa na mo sa inyo ha may mo ginainyo inyo ng balik-balikon inyo ng balikon paglitok sa kinasingkasing ngadto ni Ginoong Hesus kung giampo na nimo kining pagampo hinumdumi nga bag-o ka lang misugod sa usa ka panaw sa usa ka journey aron mas mailhan pagyud nimo si Hesus ug ani ang tulok ka paagi sa pagsugod nini kaya nagsugod naman kamu sa pag-ampo nini, aniya ang tulong kapag sugod. Una, pahinumdumi ang imong galingong karon si Manaha na tungod kay nagsugod ka sa usa relasyon o banisos na ikaw adunay bagong kinabuhi diha kaniya. Mauna ang una. Aduna kay bagong kinabuhi diha kaniya. Ay kaduha, pagkigsulti kaniya. Mao kana ang pagampo Mauna ang pagkigsulti ka nato sa Dios, mauna ang pagampo. Pagahin pipila ka minuto matag adlaw sa pagkigsulti kang Hesus kung unsa ang nahitabo sa imong kinabuhi sama sa imong pagkigsulti sa usa ka higala. Sama nga magkigsulti ka sa usa ka higala. Ikatulo, paminaw. Maminaw ta kaniya. Unsaon man hinumdumi nga sa dihang nagbasa ka sa Biblia, sa imong gibasa nga libro kana mao kana ang iyang gisulat. Karong si Manaha, paminaw samtang nagbasa ka, unsa ang gisulti sa Dios kanimo, gikan gayud sa mismo sa iyang pulong diha sa Biblia. So, ingon ni ana, ang tulo nga to may bawuan, no? So gusto sa mga tao nga moduol kang Kristo nga adunay listahan sa mga kondisyon. Dunay mga tao mga igsuon nga gusto ko moduol ni, ni, Jesus Christ tungod kay dunay sila'y mga listahan sa mga kondisyonis. Lord, kanang Mudool ko worship mo, Lord, si ko Lord, basta kanang musugot na siya na ako, Lord, no? Yan no? Na mga konsyo, daghang kay listahan, gida. Lord, mudool ko musimba ko Lord, basta patagay kong trabaho nga nindot. Lord, mudool ko Lord God, ipauminto akong swildo. Daghan kayo mga gipangayo, nga wala, gina, gikinahanglan sa Diyos kay siya mismo na sayod na sa wala pa kita mangayo, no? Daghan ang mga tao nga gusto sa ni anak, Apan ang tinuod nga pangutana mao kini, aduna bay Dios nga mao tinubdan sa kinabuhi? Aduna ba gayud Dios nga mao tinubdan sa kinabuhi? Naa, ang ah, mga igsuonog ang tanang butang na ilawom kaniya. Mikunsad siya aron mahisama kanato aron kita makaila kaniya nga tawgon nga iyahang, anak mao nang nagpakatao siya din sa kalibutan o kita mabuhi hangtod sa kangturan uban kaniya amo na ang tumuo utuyo nga kita maguban ngadto sa kahangturan Kung tinuod kini mga egsoon, walay rason. Nga daghantag rason, daghantag balibad, daghantag ah, mga listahan sa mga kondisyonis. Kung si Kristo Diyos, nan, ang tanan nga mga kondisyon, wala na nilabot. No? Tungod kay si Jesus, hingpit nga Dios o hingpit usab nga tao. Ang pag kang ang Kristo, mao ang pag-ingon, ginoo, Bisan asa ni mo hikapa ang akong kinabuhi. Bisan asa musulti ang imong pulong. Musunod ako. Ingon ni anak. Wala na'y kondisyon. Kung siya nga Diyos, dili lang siya mahimong sangkap sa atong kinabuhi. Nasayod mo ka sangkap, no? Murag mga pagdugang na lang sa atong kinabuhi. Kung siya nga Diyos, dili lang siya mahimong sangkap sa atong kinabuhi, tungod kay siya mismo ang kinabuhi. Dili siya sangkap. Kinahanglan nga budol kita kaniya isurinder na to ang tanan, ang atong kinabuhi, ug siya na ang atong agalon, Dios ug personal nga manluluwas. Ingon lamang ni anak, mga egsuon, ang atong gikinahanglan diha sa Dios. Ingon ni anak, ang atong katuyuan diha sa ato ang pagkikrelasyon ni Ginoong Hesus. Magampo ta. Ginoong Hesus, salamat nga ikaw nagpakatao, Salamat nga imong gitan-aw ang kaayuhan sa imong mga katauhan, pinaagi sa si kamatayon. Kay kaming tanan wala gayud mahimo. Wala kami makabuot nga solusyon sa imong kaluwasan ang among padulngan kamatayon kalaglagan. Apan ikaw din dinis kalibutan aron mo angkon ug mutubos ang among mga salak. Salamat o Dios nga nining minsahay imo kami gipahinumduman nga kun wala ka kinabuhi, wala gayud kami mahimo Ginoo. Busa, salamat Ginoo Dios. Salamat sa imo hang paghigugma kanamo. Ug salamat sa imo pagangkon o pagtubos kanamo. Salamat nining minsahi. Gampo kami Ginoo. Nga ikaw magapadayon sa pagtudlo kanamo nining kapunon. Kini mong pagampo sa ngalan ng Ginoo Hesus. Amen. amen.